Nahimog suko ning kalibutan uban sa dako nga katuyuan inigsudong ko sa kalangitan mga bulanlog kabituunan imong ipahimutan. Hello, maayong hapon, mabungahong hapon nun mga igsoon. Nakahigayon na jutahon ko. So pwede na nato ni share igsoon. Mag-share sa ako dire. Kamo sa diya. Sa hamili mong dugo wala isama kanimo kang gamana wala yarang makatubong sa gugma mo. Hey! Takusugalayan pasigunggan ka may ginabuhi. So nahuman ako og-share mga igsoon. Kamo na sa diha. Okay? Salamat sa Ginoo sa laing higayon. Gitagaan na sab ko sa Ginoo bakante para maka-share ko sa pulong sa Ginoo mga igsoon, no? Ganinang buntag, wala ta ka live kay naa ako'y mga importante nga gibuhat, no? Nami gilakaw sa akong asawa. Mao ni akong giingon nga usahay dili ko ka reply ba sa mga message sa inbox tungod kay busy siguro na yung mga appointment, mga bulhaton sad ba ay nabiya po tay pamilya, no? So mauna nga ganina buntag wala ta ka live, no? Last night sad gusto ta kong mag-live og balik mga around 9 pero dugay na human amo ang service. Gabi na minauli. Dili na madala, no? Lawas rabay puhunan nato kinahanglan pug pahulay, no? Apan karong kapuno nagpasalamat ko sa Ginoo igsoon kay itagaan ko niya higayon nga maka-live na pod. Amen? Kumusta mga igsoon? Kumusta mo diha? No? Again, before we proceed, before we start, I want to encourage or remind everyone nga i-mention ninyong mga higala igsoon dinhi sa comment section or i-type at followers at highlights at everyone para makabantay sila. Ug nga to ang topic karon for me interesting ni siya kay about bitaw niya na mga gahom-gahom, okay? Actually ako naman nga share pero kani manggong magsige kag basa og Biblia, no? Bisag mabasa nimo balik ang the same verse pero murag naay murag something fresh or something new bitaw, fresh revelation ni Lord. So mao ni nga ako ni siyang balikon pero medyo naay kalahian sa mga niaging live na to, no? Kay actually, dagan man gud nang utanan ako igsoon nga. Wala na lang ako natagaig pagtagad ba kayo sa wa ko mo reply pero nakahinumdum ko naka-remember ko sa ilang mga questions or mga message na ako nga. Ingon sila nga unsa daw akong komento aning mga nangkalat ron sa social media nga mga milagro daw. Tinuod ba daw nga naay healing? Tinuod ba daw nga naay pwede ta makapalayas og demonyo? Okay? So ako pasultiyon igsoon tinuod na tanan. Pero what I mean is tinuod na nga makapa naay gitawag og healing, gift of healing, no? Na poy basta lain-lain igsoon pwede pud ta makapalayas sa demonyo. Na it's biblical pero naay bantayanan. Okay, mao na tong isgutan karon kay dili tanan naka-perform og miracles gikan sa Ginoo iya sa Ginoo. Mao nang bantayanan nato igsoon. Kay basin usata sa mailad,
usa ta sa mga madisave kay ingon ra bambalang kasulatan nga manunga ang mga mini nga magtutudlo, mini nga propeta, no, or mini nga mga alagad sa Ginoo, maghimo pud sila milagro aron mailad ang mga pinili sa Ginoo, no. Posible nga mailad pa gyud ang mga pinili sa Ginoo. So ayo itugot, dili ta mo tugot ang naigsuon nga usa ta sa mailad, kung dili usa ta sa mubarog sa kamatuoran ug i-expose na to ang tinuod. Okay? Expose na to ang tinuod sa murag tinuod, no. So atong paningkamutan or atong hinumduman nga dapat naka-align jud ta kanunay sa word ni Lord, dapat ni sibo. Kay sama sa akong giingon igsoon, usa ka sign sa end times kanang naay manunga nga mga milagro. Ug naa ba na karon? Yes, naa, aside sa mga katalagman, aside sa kadautan sa kalibutan karon nga rabi na mga generation karon igsoon, ang mga tao karon dautan na kayo. Sign man na siya. Apan naa sa laing sign, manunga ang mga mini nga magtutudlo, mini nga magwawali, mini nga propeta. Okay? Unya mag-perform sila og mga milagro. Okay? Bantayan na igsoon, no? Kaya ako mismo dili jud ko ma-impress anang mga milagro, dili ko. And of course, once ang imuhang ministry inspired gid siya ni Jesus Christ, normal man gina nga nay milagro. Pero mao lagi bantayan na, no? Bantayan na ng mga milagro kay dili tanang milagro gikan sa Ginoo. Og dili sa nagarantiya ang milagro aron makasaka ta sa langit. Okay? Mao na atong topic karon. Atong pasultion ang balaang kasulatan, mahitungod anang milagro. Di ba tayo nagbahas na ko one time. Kauwaw lang mo mga pastor. Unsa man na inyong mga tayhop. Tayhop, unsa man na. Ako igsoon, there are so many times nag-ampo ko, nag-pray, altar call, nagkalihans ko, no? So, naining ingon nga tayop, no? So, unsa man daw na, di ba? Mga kuan mo, daghan kay giyaw-yaw. So, ako ang giblakay, di man ko ganahan og kanang gubot, di ko ganahan og mga lantugi. Gusto ko kalinaw, no? Di ko hilig anang mga lantugi sa doktrina, unya. Labi na wara ba gyud na bag-o ang kinabuhi, di ko ganahan na nga, no? So, akong gusto igsoon kalinaw, kalipay o gugma, okay? So again, ang atong topic for this afternoon, may tungod anang ang mga milagro, no? Garantiya ba na siya nga maka-perform taog miracles nga malangit ta? Unsa man gyud ang kinaiya aron ang usa ka tawo kandidato sa langit? Mao na atong hisgutan karon. Amen. So nining taknaan na natay 160 viewers, okay? 161 and counting. Anyway, ako din gi-shout out ato ang mga subscribers, no? Natay mga bagong subscribers. Thank you so much. Yeah. Sa katunay gusto mo subscribe nga nangutanan ako, pasensya na mo kay dili ko kamao mo subscribe. Tingala lang ko kay naining subscribe na ko bisan wala ko ning ingon nga subscribe mo. So wala ko'y idea, pero sa katong mga nakahibalo, pwede ninyo i-type ari itug-an nila unsaon tudloi sila mga igsoon. Wala ko kabalo ani. Because kabalo na mo sa akong main purpose nga nagwali ko. Wala lain. Ang akong main purpose nga nag-live ko for souls, para ang naas kangit-ngit magiyahan, ang naa sa pagkadautan lulong sa makadaot nga bisyo, lulong sa mga naglunang sa kasalanan, makabaton og kagawasan og kaluwasan. No, ang naa karon sa sitwasyon nila nga walay paglao, makabaton og paglao, mao gina akong tumong. So wala ko naganahuna nga naday mag-send na kog stars. No, ganina na nag-send na kog stars sa akong video. Usa sa reels na kung iyang gisend is 500 stars. And ko, first time pa na kay nay naka-send na ko 200, 100, pero 500 ba? Nya akong gikuan siya, wako kaila. Nga na, no? So wako mag-expect ana kay never mo nakakita na ko nag-mention diri nga please send star, no? Kay ako alagi kanila nga kuha nga ako ang tumong ra gyud is para mahimaya ang Ginoo, para makashare lang ko sa pulong sa Ginoo tungod kay nahigugma ko sa Ginoo. Nothing more, nothing less. Walay lain igsoon nga motibo, no? Kay sama sa kong balik-balik kung ang akong motibo ani is for money, for monetization, ma-monetize ko unsa man diha. Na mo send ako star. Dili sa ko magamit sa Ginoo effectively. Why? Because si Lord nagtanaw sa akong motibo ug intensyon. And me personally, I do believe ang usa ka alagad sa Ginoo dili magamit sa Ginoo epektibo kung na siya di maayong motibo sa iyang kasing-kasing, wa ba matago sa Ginoo. Amen. So as what I have said, ang ako ang motibo nganong nag-live ta, mag-live ko igsoon is
of course, para ang kamatuoran maikatap sa tibuok kalibutan. Knowing nga sa tuang live igsoon ani nga page na akong gihap more than 50 countries ang nagtanaw ani. So mao lang niya akong gana ni share ang kamatuoran, no? Share na niya. Mas malipay og magpadayon or ipadayon pag dinako knowing lindot og impact, no? Nay daghang mga testimonies nga nay mga kinabuhing na bag-o, mao man nindot gibag-o sa Ginoo ever since naabot sila ani nga page. So nanay dakong kalahian sa ilang espirituhanong kinabuhi, nay mga backslider nga nimbalik og kadasig sa Ginoo, something nga na bitaw naagay genuine transformation sa ilang kinabuhi. So mas nakahatag na ko na siya og motivation nga mag-share pag yun, no? Mao na igsoon, mao na akong motibo, no? So again, salamat sa mga subscribers, sa tuang mga new followers, thank you so much. Welcome kayo mo ani nga page, no? This is for the glory of God. Ato aning tanan mga igsoon, wala na ako nigiangkon nga kani nga page ako, wala na ako nigiangkon kay kung ako pa nigiangkon, ako na lang name akong ibutang ani nga page, pero wala, no? Ang nakabutang ani mabungahong Kristohanon. Amen. It's biblical. Nangita si Jesus atong bunga. Kay ang sanga nga walay bunga putlon. Amen. So again, shout out anang mga subscribers na to ani nga page mabungahong Kristohanon, mga new subscribers, thank you kayo. Mga followers, new followers, and of course mga viewers na to. This time we have 185 viewers, and ako din gipasalamatan ang atong mga kaigilahan diha nga inyong thank you so much mga igsoon nga inyong gidala inyong mga friends and loved ones di ani nga page niya, inyo silang gi-invite to follow our page. Amen. Kay dili man mo makasangyaw nila, makashare apan dako na kayo ni igsoon nga impact nga inyo ni nga ma-share nila tungod kay ako may nagyaw-yaw dili kamo. Because sometimes maulaw ta, no? Maulaw ta, wow, hindi mo ko mao storya, pero ako lang ipakata baga man kog naong. Para sa Ginoo baga kay kog naong igsoon. Brother Rocky Morales, ako niya grabe gyud kamatinud-ano ng Ginoo sa imong kinabuhi. Pastor Himaya sa Ginoo, igsoon Himaya sa Ginoo. Thank you, Brad. And Brother Dante Ladeca, one of our subscriber, thanks for mentioning your friends and loved ones in the comment section. Brother Kenneth Oilisa Basilio, thank you for watching. Taga na siya sa kuan karon Sarawak, Malaysia. Okay? Again, akong gi-shout out ang ato ang mga new followers. Welcome kayo mga ni page, mga viewers na to. And ang tanan mga OFW who are watching this time, o ato ang mga higala nga naka-permanent address na, permanent resident na dito. And sa laing kanasuran. And of course, ang atong mga seaman, shout out. Namo sa akong prayer. Og this time ako sang gi-shout out ako ang mga higala nga mga piniriso. Kaigsuuna na to nga nasa 9 taon sa sulod sa selda, no? So, nai-Brad na ko nga bag-ong na priso. Kita lang ko sa post ni Brad Winston Lee. Brad Winston Lee! Long live Brad. So, nai-Brad, sana mo nga di lang ako i-mention, pero kay bawa ko nga mga Brad na nako din yung nagtanaw. Kaila na, no? Sikat said siya to. So, ano, no? So, akong i-shoutout ng mga piniriso karon, no? Mga piniriso sa Toledo City Jail, mga piniriso, mga inmates diha sa Talisay City Jail, and of course sa Cebu City Jail. Cebu City Jail Christian Fellowship, and sa bahay ni Kuya, shout out Brad Aris Abanti ta Brad. And shout out nako ang CPDRC, okay? Shout out nako ang tanang mga jail officer, mga jail warden nga kanunay nagtan-aw, naglantaw sa atong live sa matag higayon. And of course, ang atong mga kaigsuunan sa mga military, mga naa sa Philippine Army, shout out gyapon. Nga naa sa lain-laing mga kampo diha, mayong pagtan-aw, mayong pagpaminaw. Shout out sa tanang mga kapulisan. Kanunay gina, Camp Osmeña, Cebu. Sir Rudy Abergonzado from Davao International Airport. Shout out, a good friend of mine, police officer nga very supportive. And of course, si Sir Paul Acosta nga naa sa Camp Osmeña, Cebu. Usa sa duol sa akong dughan sad nga magsigig hagad na ko og firing og makaadto na jud ko next week. And of course, mga kapulisan nato diri sa Bohol, sa Tagbilaran City Barracks, okay? Ug sa tanang mga PCR, okay? Sa lain-laing istasyon. Sa tanang mga kapulisan sa tibuok Bohol, different police station. Shout out mga igsoon. Shout out sa akong mga amigo nga hepe. Police Captain Sir Eliazar Miliumida,
Police Captain Jasper Reyes, Police Captain Albert Sator, Police Captain Onyot Introliso, Police Captain Renan Romulo, Police Captain Sir Milioria Brad Ams, akong Brad from SEA. Okay? So shout out sa nako akong mga Brad, no? Long live ta kanunay mga brother. Skiptron International around the world. Different countries, mga lain-laing chapter, and then different council. Okay? SEA, Skiptron in Arms, long live mga sir. Ipataas na tong Ginoo. Kay walay long live jud mahitabo, walay long life, walay mahabang buhay kung di na to ipataas ang ngalan sa Ginoo. No? Kay balo naman ta sa tong doktrina. Number 1 jud na God first ta. Okay? So salamat, no, salamat sa inyong pagpaabot igsoon. And actually, again, by the way, sorry kayo nga wata ka live ganinang buntag tungod kay busy mga igsoon, no? Nay appointment unya. Mao ni akong giingon yung igsoon kung wala ko'y appointment, nasad ko'y bisita, nay magpa-counsel mo ari sa balay, magpaampo or something ingana ano. So mao na nga dili jud ko ingon nga every time bakante ko, kaya ako ako'y papilion bakante ko. Buntag udto hapon ta mag-live, buntag udto gabi, no? 3 times a day akong gusto, pero usahay lagi na may mga schedule nato nga dili kalikayan. Mao na nga dili sad kalikayan nga dili ta ka live. Apan salamat sa Ginoo nga karong taknaa aduna ko'y bakante na ako'y higayon nga mag-live ta. Lami hisgutan ang pulong sa Ginoo igsoon. Amen. So shout out Sinto no ibinta na ta. Ganina ning abot na tag 200 nya. Nawa nagkalit ang uban siguro kay kabantay sila ba nga. Wala pa nag-shout out pa ni si pastor kay naka-date ra ba ako, okay? So watching from Tabunok, Sogod, Cebu, pastor. Naglanog-lanog sa Bluetooth speaker imong tingog, pastor, pa shout out. Shout out Brother James Clyde Bantisel. Again, Brother James Clyde Bantisel, salamat nga imong ipa-Bluetooth kining ato ang mensahe sa kahanginan atong live karong kapuhonon ug imong gipalanog diha panalanginan kas Ginoo. Again, igsoon atong timan-an nga wala ko'y giisa nga relihiyon. Sa dayang ako ning gisulti naa dayon ning sud sa comment ni ingon nga kolorom day ka, dili ko kolorom. Nakasekta on sec registration, independente ta. Okay? Wala ko'y gipasilungan si Lord ra. No? So dili lang ako i-mention dire. Gusto ko nga walay relihiyon ma-involve, walay simbahan, walay pastor kundili. Usa lamang kangalan ang mapataas ug maisa aning taknaa. Ngalan lamang ni Kristo Jesus. Amen. Shout out Sir Ruji Abergonzado, manakog shout out nimo. Shout out sa imong lovely wife nga si Angeline. Og salamat sa makausap pa sa lamiang pagkaon sa dihang-diha mi ni aging Disyembre. Okay, sa among short vacation. Okay? So pwede na ta mag-ampo igsoon. Okay? Atong i-welcome ang presensya sa Ginoo kay mag-start na ta. Okay? Atong i-invite ang presence ni Lord. Ato ang i-welcome yang glory, yang himaya, yang anointing, ang Holy Spirit para ato jung mas masabtan atong matugkad ang pulong sa Ginoo igsoon. Amen? So, let's pray. Father in heaven, salamat Ginoo. We come into your presence, we come into your throne, this time with a humble heart. Salamat sa laing higayon, bagong panahon Ginoo nga imong gihatag kanamo. Dili ta ng tao karon Ginoo nay higayon ay panahon nga mamati, mamalandong, maminaw sa imong pulong. Apan salamat kay Ginoo kay gitagaan mi nimong higayon Ginoo. Nga among paminawon, among isgutan, among pamalandungan ang imong balaang pulong. Sa dili pa mi magpadayon Ginoo, hinlui among kasing-kasing. Himo aming takos, himo aming angayan Ginoo mamati sa imong pulong. Ug tagay usab kami Ginoo karon kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, willing magpakorek, willing magpatambag kanang open Lord God, open for the truth, magpakorek Ginoo, magpatambag, magpa-counsel. Labaw tanan, mas sinugtanon, matinuuhon, matinumanon sa imong pulong. Kay maunay sikreto sa panalangin. Doers of your word. Tagay usab kami kaalam nga langit nun Ginoo, kahibalo nga langit nun, ug pagpanabot nga langit nun. Aron among matugkad, among masabtan ang imong mensahe Ginoo. Lord, ikaw lamang among iisa karong taknaa. Walay relihiyon nga mapatigbabaw, mataas kung dili imong buhi ngalan lang. Ang ngalan ni Hesukristo nga mao'y nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo alang sa among kaluwasan.
And Lord God, as we proceed, tagai kami og kalinaw sa mga nahuna, Ginoo. Panalangini ang tanang mga nagtanaw karon, Ginoo. Lain-laing dapit asa man nimo abot, kutob sa makadungog ni ining live, Ginoo. Asa man ni maabot, ipabati imong gahom, imong dihog, imong hikap. Ipabati ang lihok sa Espiritu Santo sa tanang naminaw or maminaw, bisan pa man ang nagreplay, Ginoo, in Jesus' name. And Lord God, samtang magapadayon kami, I cancel every spirit of destruction in Jesus' name. Kung na may plano ang kaaway nga mo disturbo sa among pagabuhaton karon, amo kining gibungkag sa pangalan ni Jesus. Lord God, thank you for the victory. Salamat daan sa kadaugan. Let your will be done. Holy Spirit, this is your moment. Ikaw na'y bahala. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan, Ginoo, sa pangalan ni Jesus. Amen. So karon na natay 241 viewers. Thanks, Holy Spirit, giyahi ko sa imuhang pulong. Amen. Thank you so much, Sister Jeremy Baya. Okay. So, start na ta. Okay. So, atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Okay? Nga naa makita sa Mateo City, 22. Again, Mateo City 22 hangtod sa 23. Again, ang atong topic for this afternoon is about kanang mga milagro ron nga daghan kay ni-access sa social media. Ay wala na ko nigi-share igsoon because I don't believe in miracles. I do believe in miracles. Tuo kong milagro. Pero lang dili tanang milagro nagikan sa Ginoo. Mao na nga magbantay ta. Mao ni ako nigi-share para aware ta, para makabantay ta, para atong ma-recognize kung unsa jud ilhanan timaan sa milagro nga gikan sa Ginoo. Kay kung magapas lang tag milagro, ang demonyo makamilagro pod. Way kumpiyansa. Again, mao ni giingon ni Jesus sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 22 hangtod sa 23. Nagingon dire. Listen carefully. Niadtong adlaw, daghan unya ang muingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa og naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So nining taknaas kapunon mga igsuon gipanumduman ta sa pulong sa Ginoo. Okay? Gipanumduman ta. Sa una diri sa 22 sa Mateo 7:22 nagingon ri. Niadtong adlaw unya niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mga mensahe sa Dios, no? Nagisgot ni si Jesus about sa final judgment. Okay, mao na ni ang judgment, paghukom igsoon. Kung asa ta angay ibutang, kung asa ta angay ibalhog or iposisyon, adto ba ta sa langit or aritas impyerno nga mao ang pag-antos sa walay katapusan, or arita sa langit nga naa ang kalipay nga walay katapusan. Okay? Sa adlaw daw sa paghukom igsoon, paminaw mo. Ang mga tao daw moingon sa Ginoo, Ginoo, di ba nagsangyaw man kami sa imong mensahe? Sa King James Version, di ba nagpropesiya man kami? Propesiya o pagwali, pagsangyaw sa mensahe is mao-maor na sa eleksyon synonym. Kaya kanang propesiya, mao na ang pagsulti sa pulong sa Ginoo. Ang propesiya, ang pulong nga minggawas sa imong baba, pulong sa Ginoo or sugo sa Ginoo. Revelation sa Ginoo. Okay? So ang diri nga version igsoon is, ang giingon diri, di ba, ning ingon daw, ang nadaw mo ingon ba, katapusan mga adlaw, nadaw mo ingon sa Ginoo, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Okay, una, mura bitaw og mamoyboy sila. Kay ngano man, padung naman sila sa impierno. Padung na sila sa kalayo nga init kaayo nga walay pagkapalong nga mauto ang pag-antos sa walay katapusan. Apan mo protesta sila, moingon sila, Ginoo, di ba nagwali man kami? Di ba nakapropesiya man kami, Ginoo? Nganong imo mami isunugon aning kalayo? Usa lamang kini igsuon kapag painumdum nato karon nga dili tanan magwawali nagsaysay sa pulong sa Ginoo. Malangit. Okay? Dili tanan kay nakakita ta nga nagwali siya, maayo siya muwali.
No? Maayo siya musaysay og Biblia, bot pasabot, malangit na siya. Amen. Bantayan na. Dili na siya ingon nga garantiya. Nagwali ko, sigurado kung malangit. No. Pasabton ta mo kung ano. Padayon sa ta. Next is, ningon sila, naghingilin sa mga yawa. Okay? Kaning nanghingilin sa yawa, mauning mag-cast out og mga demons. Okay? Kana bang naay nayawaan kintahay? Okay? Naay na demon possess. Naay mikirig ba? Sa uban na nga version is, matud nila, gisaniban. Okay? Unya, ampuan niya i-cast out, no? Pawaon ang yawa. Muhawa pod. Timan ini. Dili but pasabot nga maka-cast out ta og demons, langit na ta. Okay? Langit na ta. Kay bisan ang yawa pwede na mag-set up ana, no? Magsabot ra man ang yawa, parihara man na. Sige. Sige, muhawa po ko na pero di dito tinuod. Gi-counterfeit. Okay? Gisundog ang milagro sa Ginoo. Tagaan ta mo. Mapitan ingon ba lang kasulatan igsoon. Katapusang mga adlaw, manunga ang mga mini nga propeta, mini nga magwali, mini nga magtutudlo. Mag-perform sila og milagro, apil na ana nga magapahingilin sila giyawa. Okay? Mao na igsoon nga ingon si Jesus mga igsoon nga daghan unya sa iyang mga pinili nga posible ha, posible ra pero dili gud tanan. Naay mga pipila sa iyang pinili nga mailad nganuman. Tungod kay nag-apas lang sila sa mga milagro. Mao ni bantaye igsoon painumduman ta mo balik dili tanang milagro gikan sa Ginoo. Mapitong ako dili ko mobilib og milagro, dili ko mobilib anang mangampog masakiton, manghingilin og yawa kay nganuman pwede na himuon sa yawa. No? Ako igsoon dili panghambog, daghan na mig sinati ana sa atong ministry, daghan na kay kapila na ko naka-pray og ngana. Ning lura ta, ana ba? Automatic dayon na. So, grasya sa Ginoo na set free. Daghan kayo. Day one time galigson nga nakaampo ko. Himaya sa Ginoo lang. Kusgan kayo, no? Duha ka laki nga dako lawas, dako paglawas nako. Ilang gilubag ang kamot. Pero abi nyo igsoon gangan na raw. Mura ra siya gakupot ba ana? Nasa gikupot nga object dili na ko isulti og unsa nga butang. Ana ra siya, gana ra siya. Kabantay kay igsoon ngana ra nga pagkakupot manang gamay murag tudlo ra ba? Ang katong dakong tao igsoon nga dako pa nako giana niya bisan kan ni igsoon dili maana. Okay, babae pa gyud siya giampuan mo. Ana gyud siya. Natingami kay dito raman ko na akong giobserbaran ba ang demonyo. Kay na demon possessed man siya. Gaana gyud siya. Unya katong iyang gigunitan nga butang diri siya. Ya gaana siya. Sige siya gaana. Ako sa ngayon nga palihog tangtanga kuaa na ang iyang gigunitan kay naa diha ang demonyo. So giana gyud nila giana. Nasamad gud ang laki igsoon. Nagipakita ko niya nasamad ko pastor, samad siya. Imagine na babaeng buhat. Babae pero ang laki nga dako kay glawas, wala ka ana. So mao tong ingon ko kay diha may lana akong asawa, tagay ko nang kog lana lab. So akong gihikap ang kamot niya, giampuan ako, himaya sa Ginoo, gibuka niya. Gibuhian niya to. Suko siya nako. Padung ko niya luwaan akong gingon, di ka luwa niya nako in Jesus name, di ka kaluwa. So ining luwa siya des tungon. Wa siya kaabot og luwa nako. Mao to mga igsoon. So regarding anang mga maka-cast out og demons, di ko maignorante na, normal na. Pero lang bantayan na kay dili tanan maka-cast out og demons gikan sa Ginoo. Pwede na magsabot ang mga demonyo ang yawa. Okay? Set up para mutuo ta, para mailad ta. Mao na mga igsoon kinahanglan tag spiritual discernment. Unsa man na pastor? Para makabantay ta, makailata sa tinuod ug sa murag tinuod. Remember this, no? Ako ning paborito nga verse nga warning. Ningon na balang kasulatan, the devil disguised himself as an angel of light. Ang yawa, pwede siya mahimong anghel sa kahayag. So, pwede siya mahimong milagro. Pwede ikuno siya, pwede kintahay siya makapagawas og demonyo. Pero di dito tinuod. Munang ayag kumpiyansa. Kung makakita ka gingana igsoon, pag-ampo. Pangayo o giya sa Espiritu Santo. Kay kung sensitive ka in the spirit or spiritually, makadiscern ka. Ako igsoon kadaghan akong mga ningingon alagad sa Ginoo ning lamano ko. Pag lamano na ko nang limbaw na akong balibo akong tingkoy. Ha! Kulod sa may karga to nga alagad man ta to nimo. Nindot ng sensitive ta igsoon in the spirit.
kay dili ka basta-basta mailad sa mga litag sa kaaway. Okay? Padayon sa tas-unahan before nato ni siya palawman nganong dili tanan magwali malangit, nganong dili tanan mag-cast out og demons nga naman ko'y verse igsuon nga katong mga apostle, mga disciple nagka-cast out og demons, lipay sila. Ningingon dayon si Jesus, ayaw mo pagmaya nga ang yawa ning tuo ninyo. Apan pagmaya mo kay ang inyong ngalan nasulat na sa langit. Sumao na ilang bersikulo. Once maka-cast out dang kaog demonyo, ang imong ngalan ay sulat sa langit. Pero nganong ningingon man si Jesus, sa katapusang mga adlaw moingon daw sila, Ginoo, nagapahawa, nakapalayas kami og yawa gamit imong ngalan. Pero nganong wa man sila ilha sa Ginoo nga yang anak. Although naay mga alagad sa Ginoo nga tinuod jud nga alagad sa Ginoo nga power jud ni Lord ang hinungdan nga ning cast out, pero dili tanan naapoy kampon ni Satanas nga pwede makabuhat ana. Kana dayang mga gidautan niya dalon ngadto sa mga dili na ko isulti maayo pod na-cast out kuno ang demonyo. Okay, pero naatay sigutan na igsoon aron may bawaan gyud nato ang ilhanan or timaan kung kana nga milagro gikan ba gyud sa Ginoo or gikan sa demonyo. Okay, next. Unsa tato? Dirita sa nanghingilin sa mga yawa og naghimog daghang naghimog daghang milagro pinaagi sa imong ngalan, no? Daghang milagro makaayo pod og masakiton. Dili naman na bag-o na to igsoon. How many times ta diri igsoon nga nagampog masakiton giayo sa Ginoo, dili giayo sa tao. Okay? Unsa ba gyud? Apan sa 23 igsoon mao ni ang very diri shocking. Why? Ngano nagaingon ko tanawa. Mateo City 23. Okay? Una ning ingon sila, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Nangingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinagi sa imong ngalan. Okay? Nawa na, suko ng yawa, giwa ko. Apan diri sa verse 23 sa Mateo 7:23 dara ang tubag sa Ginoo. Ang response ni Lord kay namuyboy kintay tong tao ba nga, Ginoo nagwali man ko, naghimo kami propesya, nagtagna-tagna mi yo sakto gyapon. Nagpalayas mig demonyo, naghimo mig milagro pinagi sa imong ngalan. Unsay tubag sa Ginoo? 23. Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Sa to ba day mga igsoon dili basihan kanang mga nay nang hinambog diha nga sila daw sakto kay makamilagro sila. Tanawa ninyo ning bersikulo ha. Okay? Dili buot pasabot makaayo tag masakiton, makabuhi tag patay, makapalayas tag yawa og demonyo or demonyo. Magwali ta, magpropesiya ta, makaampo tag nay mga milagro, signs and wonders and miracles. Langit ta. Pwede ta sa katapusang mga adlaw ingnon sa Ginoo pahawa kamo, kamong mga makasasala. Wa ko makaila kaninyo. Now, sa to ba ni pastor unsa man ano? Sultian ko kamo igsoon. Naamanggoy mga tao nga hiyas gyud na nila. Okay, kuha na niyo. Naay mga tao igsoon, naay mga nagyhiyas niya, no? So, mao ni akong giingon sa akong caption nga dili ang atong hiyas, ang atong gasa makapalangit na to. Okay? Ebidensya ni. What if ang imong gasa makaampo jud kag masakiton? Naman na gift of healing, nana sa Korinto mga lain-laing gasa. What if ang imong gasa igsoon ingana jud ka makahimo kag milagro, gift of miracle, di ba? Naana. Pero timan igsoon dili na siya garantiya nga malangit ka. Okay. Unya dili nimo gasa, posible pud siya nga sa demonyo. Kay sama sa kong gingon igsoon ang yawa igsoon, kung unsa ang himuon sa Ginoo nga milagro, pwede sa nasundugon sa yawa. Aside sa usa ka milagro, mao ni timan igsoon. Mao ni akong gibalik-balik kay mao gyud ni akong basihan, mao ni akong ilhanan. Ang milagro nga dili masundog sa yawa kanang ang usa ka kriminal, banggiitang adik-adik, banggiitan nga grabe kadautan, barumbado, mabag-o. Kay ang yawa dili makahimo ana kay nganuman ning ari man ang yawa pagpatay paglaglag. Ning ari ang yawa aron maulipon ta sa pagkadautan. So dili mahimo sa yawa nga milagro mauna kanang ang usa ka taong dautan mabag-o. Kanang ang usa ka tawo nga daghag chicks, daghag kabit. Kanang usa ka banggiita ang lulong sa makadaot nga bisyo,
bag-uhon sa yawa. Di na bag-uhon sa yawa. Kay mo contradict man na sa doktrina sa yawa. Kay ang yawa ning ingon sa ang pulong sa Ginoo sa John 10:10. Ang kawatan si Satanas ming ari aron paglaglag, pagpatay, pagpangawat. Okay? So mao na dili mahimo sa yawa igsoon nga iyang bag-uhon tong mga nalulong sa makadaot nga bisyo. Okay? Mao na bantayanan igsoon. Ang milagro sa Ginoo nga dili masundog sa yawa kana. Okay? Bantay igsoon wala lagi dire, wala hisguti dire, no? Pero ang masundog sa yawa kanira kaning magwali kintahay daghan man muwali mo gamit og Ginoo, no? Manghingilin sa yawa naapod pwede sa na mahimo sa yawa. Napoy gitawag diri og yes mga laing milagro pinagi sa ngalan sa Ginoo pwede gyapon masundog sa yawa pero why gi-mention diri nga kana bitong milagro nga naay tinud-anay kabag-uhan sa kinabuhi nga gikan ka sa kadautan gikan ka sa kangit-ngit apan gihawas ka mao nay wala diri na hisguti kay kana nga milagro igsoon mao man ay milagro nga mahimo sa Ginoo. Okay, now kay matud pa sa namay ko'y reference diri igsoon tagaan ta mo sa Mateo City gihapon, no? Mateo City ana taga Maybe kay Samaw man. Okay? Ingon diri igsoon sa Mateo City 16, paminaw mo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Di ara. Diri ta magdaog igsoon kung kinsay tinuod nga alagad sa Ginoo nga nag-perform og miracle. Di ara. Mailhan yun si Jesus oh. Tanawa unsay gingon ri. Ang babaw ani katapusang mga adlaw na imo nga mga mini nga propeta mao ni sila kaninyo nga murag mga karnero apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lobo. Sa lain nga bersikulo igsoon moari sila mga mini nga propeta maghimo sila milagro nya posible nga mailad pa ang mga pinili sa Ginoo. Now aron di daw ta mailad ning ingon si Jesus igsoon sa Mateo 7:16. Mateo Kapitulo 7, versikulo 17. Ingon si Jesus, mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Kay ang sampinit, dili man mamungag ubas. Ug ang kudyapa, dili usab mamungag igos, no? So, na-word diri nga mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Now, kung makakita mo igsoon og mga tao nga nagwali, ayaw mo basta-basta og tuo. I-check ang ilang background. I-check ilang background. Kumusta kayang pamilya? Okay? Iyang kaugalingong pamilya, panalangin ba siya? Kumusta ang iyang binuhatan, igsoon? Nisibo ba sa pulong sa Ginoo? Muna ibantayan na igsoon, no? Dili porket nagwali siya sa Ginoo na. Dili mo pasabot nga maayo siya musaysay og Biblia sa Ginoo na. Ayaw basta-basta og tuo. Okay? Ayaw basta-basta og tuo basin matransferan ninong ka nabay transferring of spirit. Tinga ka ning tuo na kanisunod kaniya ang resulta na ilad ka. Again, ingon ri ang balaang kasulatan, mailhan ninyo sila pinaagi sa ilang binuhatan. Now, unsa man ay binuhatan pastor aron mailhan nato nga kana siya tinuod nga alagad sa Ginoo. Mailhan nimo na siya ison kay iyang pagkinabuhi makita si Kristo. Sa iyang pagkinabuhi maayo siyang ehemplo. Sa iyang pagkinabuhi, panalangin siya, dili siya makaangin. Ang iyang batasan, makita si Kristo. Na siya tinud-anay kabag-on, wa siya nag-apil-apil sa kangit-ngit. Never siya mo compromise sa mga binuhatan nga dautan. Diha nimo makita, tinuod na siya nga alagad sa Ginoo, no? Ayaw tuto, abi kay nagwali, nagsangyaw, no? Next, parihar gyapon ni. Atong ikaduha is kanang ingon man tong tao ba sa katapusang mga adlaw nga di ba magmao man ni Ginoo nagsangyaw man ko sa imong pulong sunod naghingilin man kog yawa bantay igsoon once makakita ka og tao nganing claim nga alagad siya sa Ginoo nakapalayas siya demonyo naakintahay na demon possess okay. Kunya iyang gi-cast out ang demons, na ayaw kintahay, ayaw believe, ayaw tuo, basi mailad ka. Dili tanan nakapalayas og demonyo, iya sa Ginoo, tanawa. Balika na punta na ako, ani? Okay? Niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Sunod, naghingilin kami mga yawa, no?
Pero ngano ang katapusan ni ingon man ang Ginoo, pahawa, wala ka ko makaila kaninyo, kamong makasasala. Adto mo padong sa init nga kalayo. Adto mo pag-antos nganong, no? Kay kung tanan pa nga makakas out og demons sa Ginoo, nganong ning ingon man sa diri pahawa. Pero niingon ning protesta ang usa ka tawo, niingon sa di ba Ginoo, nagpalayas mamigyawa, no? Nagcast out mi og mga demons sa imong ngalan pagyud, no? Murag tinuod. Sadang mo palayas siya sa yawa sa ngalan ni Hesus, mugamit. Pero nganong sa katapusan ning ingon man ang Ginoo, pahawa ikaw, maro-maro ka. Okay? Pahawa ikaw nga nag-perform pa kag milagro diha pero nag-apas na day kag kwarta. Ana igsoon bantay no? Ayaw dali-dali og tuo kung naa kay tawo masugatan nga pwede siya makapakas out og demons. Kay ang balaang kasulatan nag-ingon igsoon. Okay? Sa katapusang mga adlaw moabot ni siya niya, ang ending ani mingingon ang Ginoo, pahawa kanako, wala ako makaila kaninyo, kamong mga mamumuhat og dautan, kamong makaksala. So, but pasabot, bisag makasasala di ay ka, pwede ka makakas out kunuhay og demons, pero under the power of Satan. Kay kung sa Ginoo pa na, ang imong nag-inspired nimo ana to do that miracle, nalangit, unta ka, pero nganong ning ingon man dire? Nganong ning ingon man dire, igsoon? Nga, si tawagan na, pahawa kamo, kamong mga makasala, wala ako makaila kaninyo. Mao na igsoon, niingon si Jesus ning follow up siya, mailhan ninyo kini sa ilang binuhatan. Mao na nga ako mong gi-encourage para dili mo mailad, ayaw mo basta-basta tuwa ng makapagawas og demonyo. Susiha ang kinaiya, susiha ang iyang pagkinabuhi, susiha ang iyang pagkatao. Nahimo ba siyang maayong ihemplo again? Nahimo ba siyang panalangin? Daghan bang na-bless sa iyang kinabuhi? Daghan bang mga kalag, mga katawhan ning duol sa tiilan sa Ginoo? Kay napanalanginan siya kinabuhi. Tanawa, igsoon. Tanawa kung sa iyang pagkinabuhi, igsoon. Listen carefully, look at me. Sa iyang pagkinabuhi, nakita ba si Kristo? Sa iyang batasan, sa iyang kinaiya, na ba siya silingan? Okay? Di ka, mao na ilahanan. Unya ang iyang doktrina, ang iyang gidaladala nga pagtulunan, makita ba sa Biblia? Mabasa ba sa Biblia? Basin gahom-gahom ra ning adto-adto na nitog langit. Nag-istorya na ni Jesus og face to face. Still lang pagkabutangan. Nakamit ko gingana igsoon. Oh. Adto daw sa langit unya nag-istorya ni Jesus. Aniga. Kuyawa gud nimo gud istorya naman kang Jesus. Suko pa. Kung ingnan nga ngiga gud na imuhang kalaki na naday tagai kog bersikulo nga pagmamatuod nga naitaw nga mo atubang ni Jesus Christ makikistorya. Di ka ta mga sunog ani mga bungkag na. Siya ayaw pagbuot. Ayaw pagbuot. O na igsoon nga bantayan na milagro-milagro. Nya kato siya ning ingon ako mangampo putog masakiton, maayo pug kunuhay. Dili basta-basta ta mo tuo ana. Amen. Ayaw kumpiyansa igsoon. No? Ayaw kumpiyansa, ayaw pag-apas og milagro. Kung dili, kung mag-apas, manggali kag milagro, bantayin na, tanawa ng milagro, nga ang tao na itinud-an na yung kabag-uhan sa kinabuhi. Kanang ang usa ka tao igsoon, gikan sa unsa man iyang binuhatan niya dautan apan karon lahi na siya. No? Lahi na siya, kanang nakita na si Kristo, panalangin na siya. Mayo na siyang ihemplo, mayo na siyang sulundon. Unya, ang iyang doktrina, ang iyang prinsipyo igsoon, kanunay gina naka-align sa pulong sa Ginoo. Kanunay yun na nisibo sa balaang kasulatan, no? Dili na ingon nga wa sa Biblia ang iyang doktrina. So man ang atong doctrine, ang ultimate doctrine na to, ang kanabayang Bible. Amen? Muna ibantayan na nagsoon. Again, dili tanang tao, dili tanang makita na to nganing claim nga alagad sa Ginoo, makakas out og demon sa Ginoo na. Okay? Sa Ginoo na. Ngano man, as what I have said, sa katapusan ani nga bersikulo ning ingon si Jesus, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamo, kamong mga nagbuhat og dautan. And then next line ay word diri nga, na mao na to, nangingilin kami giawa. Sunod, naghimo kami milagros or ini miracle nga nagamit sa ngalan sa Ginoo. Siguro milagro siguro nga makaampo tag masakiton, maglihan sta, no? Naipatay atong gyampuan nabuhi. Di gyapon ko mo believe bisag mabuhi pa ng pila ka patay. Bisag pandungan pa na natong mga pantiyon sa minteryo, mubangon tanang patay, dili ko mo believe ana, kay mauni gi warning ni Lord. Okay? Sa katapusang mga adlaw daghan mo ingon, Ginoo naghimo mig milagro gamit sa imong ngalan, pero unsa gingon ni Lord?
ni Jesus, pahawa kamo. Kamong mga mamumuhat og dautan, mga makasala, wala ako makaila kaninyo. No? Murag giingon ni Jesus, wala kamoy luna sa langit. Palayo kamo, pahawa kamong mga makasala. Tagan ta mo example again, ako ni balik. Na ako'y kaila igsoon nga alagad sa Ginoo. Miingon siya nako, Pastor, tinuod jud ang giingon sa Biblia nga dili tanan maka-perform og miracle iya sa Ginoo. Kay nami silingan, Pastor, nga ning angkon nga alagad siya sa Ginoo. Iyang gibuntisan ang ilahang tig-keyboard sa simbahan. Pero dahil masakiton nga silingan sa nila, giampo nila, Pastor. Naayo man gyapon, nakapaayo man siya nga ano man, Pastor, nga naayo man gyapon tong masakiton. Pero siya nakabuntis. Di ba? Mao na niya akong giingon igsoon. What if hiyas to niya na siya gift of healing? Naayo ang masakiton, kay naagid siya hiyas. Pero ang hiyas lagi, dili makapalangit kung dili ang kanang magkinabuhi tambalaan. Magkinabuhi ta nga nagsunod ta sa kabubuton sa Ginoo. Mabitan na ingon sa balang kasulatan igsoon. Dili tanan nagtawag ka na ko Ginoo, Ginoo makasaka sa langit. Kung dili kadto lang nagsubay, nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Okay? Mao na akong giingon. Mao na gitawag og binuhatan makita. Mao na gitawag og fruits bunga binuhatan. Ang binuhatan nga ning sunod sa kabubuton sa Ginoo. Diha ta magbasi dili sa milagro. No? Kay kung magbasi tag milagro, kulto ta, ang kulto usor man ang gahom-gahom. Ay kumpiyansa igsoon na milagro. Ako di ko mo believe na milagro nga naman. Mao lagi ni kanang milagro igsoon nga makaayog masakiton. No? Para nako normal man sad na sa ministry ni Lord, na imong ministry tinukod jud ni Kristo na ay milagro. Na ay milagro apan mao lang niya tong basihan. Aside nga na ay milagro, makit-an sad si Kristo sa kinabuhi nimo. No? Lisod po kayo imong binuhatan dautan niya magmilagro-milagro ka na kay chicks, na kay kabit, no? Na kay gimintin dai na kay sekreto ning check-in mo dito sa hotel, ana no? Nya na kay sekreto nga na kay gibuhat nga kalawayan, immoralidad, pero makahimo kag milagro. Lisod kay na. Mo nagingon sa Ginoo, pahawa kamo. Kamong nagbuhat og mga dautan, kamong makasalawa ko kailan ninyo. No, murag giingon ni Jesus, banganom dai makahimo mong milagro. Nganom dai nakapahawa mong demonyo. No? Nga mahimo man dai punas demonyo igsoon sama sa kung giingon ni igsoon mao ni. According to the word of God, ingon ang balang kasulatan, even the devil disguises himself as an angel of light. Ang yawa, ang demonyo, pwede siya mura Ginoo. No? So mao na igsoon nga ayaw pag-apas. Ang bantay ay mao na igsoon usa sa timailhanan para di ka mailad ka ng binuhatan. Tanawa. Praise God kung naka-perform siya milagro. Praise God kung nakagwali siya. Praise God kung, let's say, nakapalayas siya mga demonyo. Pero, obserbari ang iyang binuhatan. Obserbari ang iyang lifestyle. Obserbari ang iyang pagkinabuhi. Obserbari ang iyang doktrina, ang iyang gituuhan nga kamatuoran, ning sibo bas balaang kasulatan. Kabantay gali ka nga ning tolerate siya og sala. Then, ayaw tuo na. Kay posible nga sa demonyo na nga gahom nga namuhat siyang kinabuhi. Amen? Kay mailhan nimo igsoon. Mailhan nimo sa bunga sa binuhatan. Mailhan nimo kay kanang tawahanan na kinabuhi nga balaan. Mailhan nimo igsoon kay wala na siya ning sabay sa mga unsay mga binuhatan nga iya sa kalibutan igsoon. Kung dili nagkinabuhi na siya nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Again igsoon, kung mag-apas tag milagro, posible nga mailad ta. Ayaw gitugot isuon nga usa ta sa giingon ni Jesus Christ nga niingon si Jesus sa katapusang mga adlaw. Mao lagi na no? Daghan mo ingon nga mao ni Ginoo, mao ni nagwali man unta ko, nagpropesiya ko, Ginoo mao ni, Ginoo nagpalayas kog demonyo, nagampo kog masakiton unya naayo pod, pero ngano maning magantos man ko diri Ginoo, di ba? Moingon ang Ginoo igsoon. Pasayloa lang ko, wala man ko kaila nimo. Kaninay mga nagbuhat og mga sala igsoon, kaning mga makasasala igsoon. Wala day kaila ang Ginoo ana. Ang nailhan sa Ginoo katulang iyang mga anak. Katong giisip niyang mga anak, mga igsoon. Katong mga anak nga iyang giisip kadtunang mga nagsunod sa kabubuton sa amahan natong langit nun.
Kadto nang nagsubay igsoon kung unsay giingon sa balaang kasulatan, mao na ang mga anak sa Ginoo. Amen. Mao na bantayanan, sa bunga makita, sa binuhatan makita. So again, pahinumduman ta mo. Sa dili pa mo muto namang gugoy, naluoy ko ba kay na daghang mga ingani nga mga tao nga proud kay sila kay ilahang leader. Magampo-ampo daw masakiton maayo, magpagawas og demonyo. Kung sa pa uban na daghan kayo. Igsoon dili lang panghambog diri sad sa tuwa ministry. Normal kay na. Yes para nako normal na. Daghan tag na encounter ana. No? Daghan tag na encounter pero wala na baliwaran na nato. Ang atong gipalabi kanang maglakaw ta subay sa kabubuton sa Ginoo nang magkinabuhi tang balaan, nagkinabuhi ta sibo sa giingon sa balaang kasulatan. Because at the end of the day, wala ang isulti si Lord na to. Well done, my good and faithful servant. Nay word nga faithful. Ang atong gipalapalabihon sa kanunay nga kanunay tang faithful ni Lord sa pagpangalagad sa Ginoo matinud-anon ta. Kay kanang atong pagkamatinud-anon mao nay maghatod nato sa kinabuhing dayon. Again, sa atong pagpangalagad sa Ginoo kinahanglan tang magmatinud-anon. Kay ang atong pagkamatinud-anon mao nay maghatod nato sa kinabuhing dayon. Dili ng hiyas, dili ng mga gasa, dili ng mga ambog masakiton. Milagro, pwede man ta makahimo ana pero matinud-anon ba ta? Diha ta magdaog sa itong pagkamatinud-anon. Dili ta angay magpasigarbo kung pila na kapatay atong giampuan na buhi. Dili na makapalangit nato. Ang makapalangit nato atong pagkamatinud-anon sa Ginoo, atong pagkamaynadlokon sa Ginoo. Sama sa kong gingon ganina igsoon, nakabuntis alagad kuno siya sa Ginoo, nakabuntis. Nagampog masakito na ayo po, naglibog sila nga man eh. Kinsa may tinod, sugot ra si Lord ani. Sugot ra ang Ginoo nga mubuhatag dautan unya maka-perform tag milagro. Dili oy ang Ginoo balaan. Di ba unsay ang gingon? Pagbalaan kamo. Kay ako nga nagtawag kaninyo balaan man. Amen. Mo na gingon ni Jesus para dili ta mailad kuno anang mga mini nga magtutudlo. Ako ginganlan ko nilag mini nga magtutudlo. Mao nang ako silang gihagit. Na may mga bashers na kumingon nga, abot-bot, sige yaw-yaw na imong simbahan nga piki, tinukod og tao. Okay, tinukod og tao, mini daw kong magtutudlo. Ako siyang gihagit nga, okay, salamat sa Ginoo kay imo kong gitawag og mini, Brad. Pero sige, tagaan tigag address nako, Tangaran Clarin Bohol. Di ko mahadlok, di ko maawaw. Tangaran Clarin Bohol. Ari ako diri i-check akong background. I-check ko aning mga tao diri kung kinsa ko ug unsa na ko karon. Kaya nga na silang mini. Lain po kayo kung nag-lecture ko mga kapulisan unya mini ko na unsa. Dili man siguro basta-basta maminaw na ko ng mga pulis kung mini ko. Kung kapandulan ko. Di pa to yung ingo, no? Kanang naong nimo, klaro kayo, adik-adik pa man, awa na ni undang. So, ingo na po, kuyawa ni mga tawhan na, yung mga bashers, ba ako na pong gitubag. Brad, akong gi-search, kung kitanaw na ang ihang kuan ka, kabantay mago, akong gi-stalk daan siya. Pag stalk na ko, akong gi-mention iyang place, taga dito na. Akong gi-stalk, dagang isig tato. Siga kay mata. So, ako siyang giingnan, Brad, sa tinuod lang, Brad, prangkahan, ka. Imo kong giingnan nga adik-adik ko, okay? So ako siyang gingnan, kay taga-taka nilaging taga-taka og hamag. Ako siyang gingnan nga, di ba na insulto, Brad, nga ako usa ka lecturer sa mga kapulisan? Dakpuno nila una. Sa dili pa ka mo comment, stalk sa ko kung kinsa na imong kachat, kung kinsa na imong gisulti, ano? Kaya akong gitanaw ni Moses, mudagan makag-ibaybas, nawa og kalit mga igsoon, gi-erase ang iyang comment, nakalimot gugugit sa iyangan. Hadlo! Ana no mao na igsoon mo na nga ang uban mo ingon nga mini kuno ko. So ingon ko, sige mini. Ang tao mahimo siyang mini kung ang iyang gitudlo. Bot-bot. Ang tao mahimo siyang mini kung ang iyang doktrina wala sa Bible. Ang tao mahimo siyang mini kung ang iyang giwali wa niya kinabuhi. Mao to sa ko siyang gihagit igsoon ang uban nga nagbash nako. Sige mini man ka ko. Okay. Tagaan ta mog address nako og complete name unya ari ako sa mong lugar, hala i-search ninyo among dapit, pangutana mo bisag kinsa mga tawo nga lumulupyo sa mong dapit kay ilado ko dire. Pwede san mo mohapit sa pulis o pwede san mo mangutana sa mayor kay amigo kay Miss Mayor. Okay? Nawa pod mo patol no yan bitaw. So ang usa ka alagad sa Ginoo makonsider na to na siya nga mini, labi na kanang mangwarta siya. Pero ako igsoon himaya sa Ginoo. Kita ba mo diha nga nag-live ko
nag-reels ko, nagama kog mga short videos. Nga naay akong gibutang diha GCash, naay akong gibutang diha phone number, naay akong gibutang diha bank account. Wala, og dili gyud na himuon nako. Amen. Ang pangwarta kanang dili mo wali og way kwarta. Naunsa? Dili mo wali og way kwarta. Di. No? Manay pangwarta. Pero ako kigson, as what I have said, this kapila na ko nagwali nga walay bayad o libre na. No? Naluwas ko ang kaluwasan libre. No? Prisuhan. Usahay ako pa'y magdaog snacks. No? Bunot sa ko galingong bulsa. No? Mao na usa sa ilhanan nga mini nga magtutudlo ka ng gi-priority ang kwarta. Mao na igsoon bantayanan na niya. Usa pa gyud sa ilhanan mao ni. Usa sa ilhanan nga usa ka magtutudlo magwawali mini kay mailhan ninyo sa bunga. Aside sa iyang binuhatan, makit-an nimo sa iyang ministry. Kumusta iyang agi? Dara. Kumusta iyang agi? Nabay daghang mga kriminal, mga tao nga nalulong sa mga kadaot nga bisyo, mga naglunang sa kadautan nga nabag-o. Tungod na iyang wali. Bantayin na. Kung tanaw nimo sa iyang ministry, way agi, aw kan na basin mao na mini. No, mana may ekson kay nga naman ang mga mini nga magtutudlo dili sa na basta-basta gamiton sa Ginoo. Dili mini gani laing motibo ba? Mailhan nimo ang usa ka magtutudlo, magwali nga iya gyud siya sa Ginoo kay simple lang wali unya naadyo resulta no. Naay mga naa sa kangit-ngit nga nadala niya sa kahayag. Naay daghan nga naa sa kangit-ngit mga gapos sa makadaot nga bisyo. Wala ko ning ingon kay nagpadungog-dungog ko ha. Pero unsaon taman resulta man na apan karon nakagawas na sila gikan sa makadaot nga bisyo. Sukad nakadungog sila sa mensahe nga ning gawas sa baba nimo. Nganong epektibo man effective na kay naa ang Ginoo nimo nay gahom sa Ginoo. Mao na ilhanan nga dili mini. Ang mini igsoon mailhan na sa bunga, mailhan na sa agi. Amen, bantayanan. Aside nga mga milagro, ayaw basta-basta og tuon. Kaya amo ako mong balik-balikan igsoon sa katapusang mga adlaw. Daghan nag-perform og miracles pero walay luna sa langit. Kung dili didto sila sa impierno nga init. Kunya ning protesta sila, Ginoo, di ba nagwali man ko Ginoo? Ginoo, nagbaktas ko, nagpainit kay nagwali house to house. Ginoo, nagampo kog masakiton, nya naayo pod Ginoo. Ginoo, mauna, Ginoo, gamit na ko imong ngalan. Pero nganong ari man ko sa impierno, unsay tubag sa Ginoo? Pahawa kamong mga makasasala. In other words, dili basihan ang mga milagro. Kung dili ang timailhanan kanang ang atong kinabuhi na itinud-an na yung kabag-uhan kanang bunga ba? Okay? Kay maunay milagro nga dili masundog sa demonyo. Ako mong balikan na tanawa si Jesus every time mag-perform siyang miracles. Musunod dayon ang kabag-uhan sa kinabuhi, tanawa. Daghan siya gi milagruhan nga masakiton. After ana moingon siya. O tanawa na ayo na ka. Unsay tubag ni Jesus after ana unsay next line? Go and sin no more. Aron dili pa mas grabe ang masinati nimo. Nay word nga lakaw og ayaw na pagpakasala. Kabantay mo? Ang milagro nga gikan sa Ginoo naa siya'y kasabay nga kabag-uhan sa kinabuhi. Pero tanawa ng ubang na milagrohan igsoon naayo sa sakit na pero nagpabilin nga lulong sa makadaot nga bisyo. Do you think milagro na sa Ginoo? Ang milagro nga gikan sa Ginoo igsoon kanang ayuhon ka sa imong balatian physically at the same time ayuhon pud imong kalag nga masakiton. What I mean is makabaton sa kag tinud-anay kabag-uhan, mahawas ka gikan sa pagkadautan. Mao na milagro gikan sa Ginoo. Double impact ba? Ayuhon ka sa physical and at the same time sa imong spiritual dili kay puro ra milagro physical. Mahimo man as mga tambalan dia mga orasyonan. Pwede man na mahimo. Pero kana bang kabag-uhan nga kung gimin ba mauna milagro nga dili mahimo sa demonyo. Okay? So again sa yun ra kaayo nato pag-recognize o pag-determine kung ang usa ka milagro gikan ba sa demonyo o gikan sa Ginoo. Para dili ta maila digsoon again, ayaw mo pag-apas og milagro. Okay? Observe their doctrine. Obserbari ilang doktrina kung nisibo bas Biblia. Okay? Obserbari igsoon ang ilang pagtulunan. Aside from that, obserbari ang ilang pagkinabuhi. Kung nakita ba si Kristo sa ilang kinabuhi. Obserbari ilang batasan ilang kinaiya. Obserbari ang ilang panimalay kay matud bas balaang kasulatan. Kung dili ka kamao mo dumala sa imong kaugalingong panimalay, wala kay katong how much more nga ikaw mo dumala
sa simbahan sa Dios or iglesia sa Dios. Di ba? Obserbari ang own family, unsay impact niya as a husband or as a wife. Kay obserbari sa iyang silingan unsa may impact. Okay? Panalangin ba or kapandulan? No, panid eh. Kay ba sinanay sikreto nga chicks magsige nag-sex check-in dito sa hotel. Okay, pwede man na nagtakuban na, no? Obserbari or basin igsoon tungod na sa kwarta. Mo na bantayanan igsoon, no? Kay dili tanan nag-perform og milagro gikan sa Ginoo. Ang tanan, ang uban na nagikan na sa demonyo. Ayaw gitugot igsoon nga usata sa mga pinili nga mailad. Kung dili tuguti nga usata sa pinili nga hangtod sa walay katapusan mapilian gid ta nga mupuyo sa langit nga perting lamia. Amen. Mao na igsoon. Timan again para di ka mailad. Obserbari ang binuhatan. Obserbari ang lifestyle anang tawhana nga nag-perform kunuhay og milagro. Bisag unsa pa nakadako sa milagro, ayaw believe jud. Kay kaya na himuon sa demonyo para makapailad og daghang tao. Amen. Obserbari ang iyang pagkinabuhi. Labi ang iyang doktrina. Kung naaba sa Bible, kung mingawas na, wa na, kulto na, makonsider na. No? For me, maunay kulto. Ang kulto, kaya na may uban. Di mo tinuod kulto mo. Ang kulto, maunay. For me, ang kulto, kanang iyang doktrina, iyang prinsipyo, iyang pagtulunan, wa sa Biblia, maunay kulto. Bisan pag maggahom-gahom na diyan ay mga milagro. Basta wa agali na sa Bible, minggawas na, kulto na. Amen? Kulto na. For me lang. Kaya daghang kami kung kulto. Ako, gingan lang. So, kulto na si James, oh. Okay, kulto. No? Pero igsoon ang ilhanan nga kanang siya nga iyang doktrina di mao or kulto or minne or pike. Wa na ni sibo sa balaang kasulatan. Bisan pag unsa ng milagruha ilang gihimo gi-perform ayaw jud believe. Kay basin usa ka sa gipili sa Ginoo nga mailad. Apan tuguti igsoon nga usa ta sa gipili sa Ginoo nga hangtod sa walay katapusan magpabilin tang gipili or napili og magpuyo ta sa langit nga iyang giandam para kanato. Amen. Again, sa bunga makita sa binuhatan. Dili tanan nagwali, dili tanan nangampo og masakiton, dili tanan nagpalayas og yawa, dili tanan naghimo og lain-laing milagro gikan sa Ginoo. Nay uban ana nga gikan sa demonyo. Kung para dili ka mailad, basihe tan-awa ang ilang binuhatan. Obserbari ang ilang pagkinabuhi. Kung nisibo ba kini sa pulong sa Dios nga buhi. Obserbari ang ilang sinultian. Obserbari ang ilang lifestyle. Obserbari ang ilang kaugalingong pamilya. Kung makita ba si Kristo sa ilang pagkinabuhi. Amen? Para nga naman pastor? Para dili ta mailad. Amen? Magamputa. Hallelujah. Father God, salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong ming gipanumduman nga kanunay ming magbinantayon, kanunay ming dili magkumpiyansa sa tanang panahon. Ilabi na Lord nga yes, we're now living in the last days. Daghang kay mga kusog kaya nga mga milagro even in social media. Daghan kay mga videos nagpakatap nga nagmilagro but Lord God, according to your word, dili tanang milagro gikan nimo. Even Satan disguises himself as an angel of light. So dili tanang milagro gikan gyud nimo. Nay ubang milagro gikan sa demonyo. So Lord, ako nagampo bisan pa man sa mga viewers karon, dili gyud mi mailad Ginoo. Tabangi mi nga magmaigmat mi sa tanang panahon. I pray Lord God nga imong i-increase ang among level of spiritual discernment para dili mi malipat, dili mi mailad sa mga unsa man nga mga miracles nga gikan sa kaaway Ginoo. Aron dili mi maapil sa imong giingon sa imong pulong nga daghang pinili nga mailad tungod kay nag-apas og milagro. Apan Lord, gusto mi nga magmaigmat mi og among bantayan kanunay pamalandungan og obserbaran ang imong giingon sa imong pulong, ang bunga Ginoo, ang binuhatan Ginoo, kay mao nay basihan kung gikan ba gyud nimo kana nga alagad kana nga tawo nga nagperform og miracles. Again Lord God, tabangi kami. Kung wala ka o kung wala ang imong Holy Spirit, posible nga mailad mi Ginoo. Again, Lord God, without you, we are nothing. So Lord God, lead us. Praying for the guidance of your Holy Spirit as always. For us, nga dili kami madisave Ginoo. Lord, I pray, padayon ka pagpamuhat sa matag usa ka namo. I pray nga kining mensahe nga among nadungog ka namo Ginoo karong kahaponon. Maghatod namo ni Ginoo sa langit gyud Ginoo, dili sa impierno nga init.
Mao ni hinungdan nga dili kami ma-disave Ginoo kay magbantay mi. Considering nowadays daghan kaayong mga milagro. Daghan kaayong mga kahibulungang butang nga nang hitabo karon sa social media. Nga makaingon mig tinuod, but Lord God, tabangi mi Ginoo nga magmaigmat mi nga dili mi basta-basta mailad malipat sa kaaway Ginoo. Kay magkaduol ang imong pagbalik. Magkakusog ang litag sa yawa. Magkakusog ang deception sa yawa. Magkataas ang level sa deception sa yawa para lang mailad ang imong mga kanakan. Unya mo sunod na day sa demonyo ug malayo na minimo. Again, Lord, I pray to all of the viewers right now around the world, to all of your people who are watching this time, tabangi mi Ginoo nga dili jud mi mailad ug malipat. Apan again, ako nagampo nga imong ipa-level up ang among spiritual discernment Ginoo. In Jesus' name, aron amo jung matagamtaman ang among gipangandoy nga langit Ginoo. Kay sama sa imong mensahe hadlok kay Ginoo, nga ningingon ka sa katapusang mga adlaw, pahawa kamo kamong mga makasasala, wala ako makaila kaninyo. So Lord, tabangi mi nga ang amo jung sundon ang kamatuoran, nga ang among subayon Ginoo ang imong plano, nga ang among laktan maugyod ang dalan nga maghatod namo sa kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat sa imong presensya. Salamat sa imong mensahe. Salamat sa imong mga kanakan karon nga nagtan-aw karon, panalangini sila Ginoo. And right now, we continue to pray sa mga OFW Ginoo. Sa mga naka-permanent address na or permanent resident na sa lain-laing nasod. Sa mga seaman Ginoo, ako nag-ampo padayon kapag kupot sa ilang kinabuhi. Labi na nga layo silang mahal sa kinabuhi Ginoo, ikaw Ginoo magapadayon pag-comfort nila. Padayon kapag gakos nila Ginoo. Kay nasayod kami nga ang imong mga gakos makapagaan sa among kamingaw ug pag-antos Ginoo. And I pray, Lord God, favor upon you sa ilang trabaho Ginoo, sa ilang mga boss, sa ilang amo Ginoo, pabori sila. I declare promotion in Jesus' name. And I pray, Lord God, nga dili ka malimtan nila apan himayaon kanila Ginoo sa mga panalangin nga naa nila. And I pray, Lord God, nga dili sila malipat nga magsige silag tigom og panalangin, kwarta Ginoo, property apan malimot sila nga naa sila'y relasyon nimo nga angay nilang atimanon. But let it be, Lord God, nga muhatag jud sila og quality time nimo Ginoo. Ilang amumahon at timanon ang ilang relasyon nimo, because at the end of the day, dili ang among kwarta, ang among tinigom maay mo atubang sa paghukom, kung dili ang among relasyon nimo, kung dili ang among pagkamatinud-anon sa pagpangalagad nimo. Father God, I pray, dili sila malipat sa blessing, but ilahang ibalyo ang blesser nga ikaw kana Ginoo. In Jesus' name. Lord God, tagay silang maing panglawas kanunay, and of course, divine protection in Jesus' name. And I pray also, Father God, mamuhat ka sa ilang mga pamilya nga nakaroon sa Pilipinas na biyaan nila Ginoo nga. Kanunay sad silang uhaw, mangandoy sa imong presensya. Dili nila palabion ang mga butang nga material kay kanang tanan lumalabay lamang. Kung dili ang mga butang nga espirituhanon, ang kauhaw sa pagpangalagad nimo, kay mao na importante Ginoo sa katapusan. Hallelujah. Lord God, salamat. This time also, Father God, I pray to all of the viewers sa tanang nagtanaw karon kutob sa maabtan ani nga live Ginoo, ug sa mga nagreplay ani Ginoo, magreplay ani Ginoo. Tanang nagtanaw karon Ginoo unsa man ilang problema, unsa man Ginoo ang ilahang nasinati karon ilang sitwasyon, Lord God. Either financial problem, balatian Ginoo, physically or emotionally, samaran o kasing-kasing. Kay naa nasakitan Ginoo, or nabay nangita og trabaho karon nga nagtan-aw Ginoo, nagampo Ginoo sa kauswagan sa ilang negosyo, anything, kaluwasan sa iyang pamilya or kagawasan gikan sa gapos sa makadaot nga bisyo, Lord God, according to their needs right now. Unsa man ilang gikinahanglan karon Ginoo, ikaw Ginoo mag-provide in Jesus' name. Unsa man nga area sa ilang kinabuhi karon nga need nila imong milagro, Lord God, palihuka ang imong milagro ana nga dapit in Jesus' name. Among gibarugan ang imong pulong nga nagaingon ka Ginoo nga dili mo buo imong kamot nga dili makakabot sa among panginahanglan. So Lord God, imo silang i-reach out, Lord God. I know you are familiar with their problems this time. You are aware of their situation. So Lord God, I pray mamuhat ka. Panalangini sila tagbuo ilang panginahanglan. Salamat sa kaluwasan sa tibuok panimalay. Salamat Ginoo nga imong ihatag, imong i-provide, imong solusyonan, tagaan imong kasulbaran ang tanan nga ilang giatubang karon. In Jesus' mighty name. Father God, magpaabot kami sa imong mga milagro, magpaabot kami sa mga kahibulungang butang nga gikan kanimo. Paabot to namin namo ni uban sa dakong pagtuo. Himuha lamang kaming takos kanunay angayan
kasaligan, kapiyalan, kay nasayod kami nga dili sad minimo buuan sa imong panalangin o grasya, kung dili pa mi angayan. So Lord God, himo kaming angayan o kasaligan, aron imo kaming buuan. Again, magpaabot lamang mi Lord. Magpaabot mi uban sa dakong pagtuo, pabuto na mo ang panahon nga insakto, ang imong own timetable sa katubagan sa among hangyo, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, mao kini among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan, pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Nga mao among bugtong ug personal nga manluluwas among agalon. Amen ug amen. Maayong hapon, mabungahong haponon mga igsoon. Hallelujah, praise God. Salamat sa presensya sa Ginoo, salamat sa iyang mensahe ug sa mga nawahi palihog lang mo replay, no? So that's all for this afternoon. See you again tonight sa atong live gihapon, no? Ako na ning putlon igsoon, ako mong gi-encourage nga ayaw mong undang og mention sa iyong mga higala. Labi na katong ning tuo nga sakto gyud ang iyang doktrina og gituuhan kay milagroso ang ilang leader, no? Ayaw padungga sila ni igsoon, di tanang milagro iya sa Ginoo. Amen. Dapat nakabiblikal kita. Yes, Lord, hinaot ang imong balang Espiritu Santo may maghari sa among sagsag-sagsag kasing-kasing. Amen and amen, Sister Rofina Sines. Okay. Again, that's all for this afternoon. Dungog ug himaya kung ibalik sa tong buhi nga Dios. Kita ta karong gabi igsoon. Okay? So ako nagaampo, nagahangyo sa labawng makagagahom nga ang tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo, ubanan mo sa Ginoo karon. O labi na sa mga nasa lain-lain kanasuran karon ug unsarong orasan ninyo diha, no? Ang grasya, ang kalinaw, ang gahom sa Ginoo maguban kaninyong tanan. Amen. So, again, himaya og dungog og balik sa tong buhi nga Dios. Again, salamat sa atong mga subscribers, okay? Mga new followers, and before na ako ni siya i-end, na po yung mga star senders, thank you kaayo, no? Before na ako ni siya i-end, I just want to remind everyone or to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila igsoon. Amen? Again, dungog himaya akong ibalik sa tong buhi nga Dios. Keep safe everyone, ampo og amping kanunay. Praise God, God bless, to God be the glory.